Compostela Valley, patay ang usa ka 15-anyos nga lalaki human sa sinumbagay ibabaw sa ring ni adtong Sabado sa Barangay Magading, Nabunturan. Si Jerry Estugan ang usa sa mga mirepresentar sa barangayan tournament nga gisaulog subay sa ilang pista. Dihang nabukbukan og maayo si Estugan sa iyang kontra og nahagba sa ring, daling gidala sa Davao Regional Hospital sa Tagum City ang biktima apan wala na kini natabang. Dugang nasayran nga wala diay permit ang maong tournament. Nanawagan ang kabanay ni Estugan sa lokal nga kagamhanan sa probinsya nga matabangan sila aron mapahiluna ang patayng lawas sa 15 anyos.